birthday sa tuang bulad. Nauga na gyud sa wakas. Oh. Diba? Wala na siya gilangaw. Tara, itong bulad. Tarang, uga na siya. Amo aning tilawan unya be. Na, oh, see? Ako paminaw dili ni parat. Di yun. Kaya wala man natong humulog overnight. Na, kanindot ka lang. Try ko. Lamig ba yun? Parang baby or dili. So, ato ang kanino sa taas ito. Pila ka buok, May? May? Pila ka buok? Pila ka buok? Ako, isa na po Kaila po isa. Isa na oy. Kuya, isa. Diyo sa kaulo isa lang daw umaan kay ganing puti nga isang sulay punta. Kaning ngay magulat. Dali, May. Matap yun ang video. Kanang sa ilalaman kanang lahi nga kanang puti nga bulat. Upat ka, ano, galunggong. Dayon kanang puti. Ayaw, dong. Ayaw bi, kido. Bobo. Kanang. Awa, gamay na lang kaayo kay sa likod na. kung sa mga Isa kani sa likodan. balik man niyang pagkahimo ay. Baho. Isa lang. Simuta di ba baho? Natuan ni baho. See? Kumot ang mo hinimo. As in. So, compared ani kani mao ni among pinalit. Baho siya. Pero kini mao ni among hinimo nga galunggong. Humot kayo. Lami. 5 lang may. Duhaan ng 1 2. Duhaon nga kaning ano? Kaning pinalit. Oo. Ay, kay tissue jarring ito. Upat ito. Oo, upat ka mo. Upat ka galunggong. Grabe ka ito. Kasi ito na galunggong doon. Adam. Come on, let's go. Let's luto. Okay lang. Masali oh. Sabaw! Lami! O bulad! Partner! Hey. Teacher ulit tagda magluto sa kanya. Ang ano na? Kana oh, bulan. Ay! Oo na. Magluto tagbuwad. Magluto tagbuwad. Kasi hindi sila kabalo sa steps sige. Hindi mo kabalo sa steps. Bahala na mo din ha. Uy, na pa man yung tubig mo. Pisik na. Lasingtanon kayo siya, no? Oo. Mao na nga mapisikan na siya kanapay tubig inabutan nag oil. Nawatan awa. Hadlok man o. May ni siya din minimalist. No. Na. Mao na to. Galonggo. Reto. Dua ka mo tangday. Adi ba? Kalame. On the go. Ang rice dira unlimited. Unlimited ng rice nato din na, guys. Guys, kung mag-order mo, message us. Char. PM is the key. Inbox. Na inbox. Sa email pa dyan di ay. Na, oh. Indot kayo, oh. Kani siya, in fairness, humot among bulad, dili baho. Kani, mao ni among pinalit. Puti siya, pero baho. Kani galonggong, inani gini siya. Ito mo gini ang unod. May no? Pero pag luto naman, dili mo naman na siya ito. Na, pag-aw na ito, be. Wala ko na nalala. Ay, wala ka din. Charlie, naging ko, naging Charlie na. Dapat ipakita ko ng naon sa nag-luto. Guys, the bulad is luto na. Let's kaon na. Kaon na ta, guys, ha. Adam, let's eat! Kaya tilawi kay. Okay. Katong ano, dili pinalit. Kanin sa pinalit. Pinalit sa parat. Para. Bulan yun. Parat niya siya. Parat dyan. O ka na. Ito, teacher ID. Pero wala siya bago. Panisira. Ano teacher? Ano siya? Parat yapon. Charlie. Wala siya parat or kailangan gyud siya magparat. Tama na. Wow. Ay! Tama. Ako na parat yapon. Parat na siya, indabe. Ay, ganun ko. Ang kungan mo ko. Parat ang galunggong. No, yung ginatuslok no. Ali, kuya. Kuya, i-judge mo ang bulad, kuya, be. Pwede na ba? Tama na, may bulat lang din siya. Bulat, i-critic. Hmm. Parat yapon. Parat no? Bulat yun. Bulad na siya. Parat
na. Uy, Na, bitaw, tinuod. Guys, Dilian, mga ano kay ta? karapin siya mag-ano, dilian. No, dili, Mga lagi, tabi. promise. Bulat ba yan ni? O, Wala. dilian, ako na kuya. Dili, oy, sakto ra, bulat ba yan? Bulat na dili kay para. Chicken soup? Di ka ni, kay kanang bulat. Gusto ka bulat na sa dugay. Asa ka kuya? Yan, Dito. siya. Dili ka kuya oh. Kay ang bulat na dili para kunit to na. Kunit bitaw. Lami, di ba? Bali man na, bali na. Balo na dyan mo bula. Kasi yung sakto na dyan niya dyan. Kulangan pa uga. Yan ang nagatindog mga kachil. Gabi, da? Para diretso sa iyan. Hindi na siya mausat Kada testingan? Mga na ilang hindi Ito, mo diri mapilag. ko. Tsaka, di magpabutok ko. Diri, oh. Mahalo ko matumba ko. Bulat dyan. Bulan. Adam. Uy, ayaw po di huratanan. Lami. Uy, ayo lang. Damay lang. Iya, dapat nang iluwa dayon. Na. Na, tanawa. Lami. Sana all. Lami. Sana all. Hai dung. Bedung. Lami Papunta kang po siya. bulan. Hi boy. Boy po siya boy. Hi boy. Hi Dai. Hi Dai. Hai Jaydoy. Di kuya. Kaon ra kuya. Ano yung bulara eh. Lami kayo. Napa kuya. Kuya sa Oh, bulan. limpyo kayo. Mhm. Nakapag Lagi, may tanaw na na. Mhm. Lagi. Basta yung mga asawa mag-slice. Yan na na diha kay akad ako lang mo gyud kani. Dai daw ko no. Dai, man si Dai. Si Dai. Hello, Day. Nara si Dai. Aha naman ka man. Dai. Hello, Day. I hope you enjoy our video. Bye-bye. Pakita po na lang ipo sa. Don't forget to subscribe.